gabihan. Abumon. Wow, galing. So what's up guys? Nandito po kami ngayon sa may highway. Pupunta kami ngayon sa ilog para manguha ng pampulutan. So let's go! Let's go! Magingay! So na guys, oh may nakuha ko. Bukwan. Mga shit. May namano. Bigay ko na ano. Sila kay takiting nga ako. Magigit ko. Ito na eh. Tilapia. Ayaw ka na na. Ito na. Yan na yun. Yan na. Ito na nga ako. Kasya sa tasiloy, magkita. Ning. Kapoy. Paspasaro, di mo na naalayo. Ano to siya? Oh, ang lalaki guys, oh. Shoot. Kung tawagin dito sa amin. Oh. Wow. Shook. May susupsukan tayo. Yun. Kuha. Ipon. Nagsarapon. Mo? Lalagyan na natin dito sa lagayan. Ayan. Wow! Marami na na pa. Marami na itong mauubos. Lag daw, oh. Lag daw. Okay. So may tilapia dito guys at hipon. Ayan, oh. Yan, huli. Yes, oh. May panggil na. God. Yan eh, lag daw. Ano eh? Alakan boy. Ne? Minduti ka. Look mo. I love you. Tatlo.
Ngala. Lumano. Ang kilaw eh. Eh, nana. Ops. Ilok mo man ah. Hindi mo maglipit. Na, Oh burburo. guys. Pasak-pasak na yung katawan. Oh, marami-rami na din guys. Wala pa pala. Nilo mo man ah. Ito guys, wala nang Ipon. katakas-takas yan. Tatlo na yung kuhan. Dani. Side na. Uka. No? Maliit yung ito. Okay ba? Ingas. Na? Ingas. Dingas no kwa. Ingas. Ingas oh guys. Sarap to Purong pang eh. prito. Pwede na yan. Oops. Meron dito. Kakaiba to oh guys. Laki oh. Iba yung ipit niya. Wow! Ang klase ng hipon. Wow. Oh, lumalaban pa. Oh. Ayan. Okay. Hindi, nagkajipin. Anak. Tani. Uray ah. Kamu ka lang ba nun? Lagi. Naburburan. Paano umuwi siya? Kaya. Nay, timaray. Ano guys, malikot siya. Tago sa may bato. Mahal nga ito. Ngala. Ha. Pakos pa ko. Wow! Nagdagalipin na niya. Malaki yung ipit niya guys, oh. Okay. Sarap Sagana to. sa hipon tong ilog namin guys. Game. Yan oh guys. Uli. Tilapia. Sarap yan. Paano magtalding ng baka? Bukto. Bukto. Uli guys, oh. Nagigimasin. So, pumapalag pa siya. Uli guys, may bugi. Bugyan. Dami. Uli, pati bato. Bato malon. Hipon.
Lambang. Tani. Tani lagdaw. Tasirok na tani. Ta. Nih, dita. Nih. Hmm. Buru-buru mo. Out of focus sa ate ko. Bugyan ni. Di tamad. Ganyan kalusog tong ilog namin guys. Huwag lang tayong tatae dito. Para naman. Itak ka lang. May bugi. Bugyan manin. Bugyan. Ito. Ipon. Ipon na naman. Oh. Inan. Bulakay. Pinang-ipit. Ipit to. Yan, lalaking hipon. Ito na eh. Ni? Na. Kuros mo? Ni? Mga 10 times. Ni? Magbatit. Iya, madami malah. Batit. Ang nagigikot lagko. Tulungan, sa ngatsal mo na. Apo. Sus. Walang wala. Sini po. Alamanin. Paglulo mo, daan na kita. Susukat ba si ko? Skin. Epic. Papalit sila ng skin kaya malalambot sila. Ne? Ay ko. Nala. Nala. Beray ka. Ilapan yan ko. Wala. Dito kanina. Ne, naburbor. Ne. Taskel. Pinas pa. Wow. Bugyan. Hipon. Nilokano, lagdaw. English. Uy, kapi.